Ge. Aman. Di man na mao. Wa na ko ni kanang kuan pindutan ng puti. To kana nag-ilaw. Ayaw di na mao. Kana usa. Ara. Pinduta o kana o puna na o nanay lamok kung kuan ng lamok kana pinduta kana mo red. Na oy no ayaw i-off. Sige. No. Na. Na unsam na namura manok kag nanilhigray no ana oy. Bato tos may kuan. Ato dito may sok-sok. Da. Ano daw? Wa? Ha? Way lamok. Ang kuan. Pang panukoy og lamok niya kay atong kunon. Unsaon man bag ko tukoy sa lamok? Lamok. Unsaon? May lamok na daw. Unsaon pagtawag sa lamok, unsaon pagtukoy? Dito. Di gini mo lamok ba? Wa may lamok, di patay ang lamok diha. Tukoy tawag kaya aron matistingan na itong piti-piti mo na diha. Bidaw, sige otro otro tawag ang lamok. Ha? Tukoy ang lamok. Usan pagtukoy sa lamok. Diba, kakuritihan ko lang ka na, yung magsimit-simitan na. Kung mo na, mabiti ka na. Tukoy saan pagkakuhanin mo ng lamok? Na, tao ka? Ha? Uy, lamok dia, diri sa sala. May diri kahayag, basig na lamok diri kahayag. Gila we. Kira na di man wa may pitay. Di mayo ni magpakatukoy. Tukoy kay basig na ran diha ang kon. Wa man. Ha? Wa ay di ka kamao tingali ara. Ay sos mao dia gede mo di ka kamao. O di ka kamao ay. Ha? Di ka kamao mo tukoy sa lamok. Unsa may tingog sa lamok? Unsa may tingog? Makakuan ka unsa may tingog sa lamok? Oh, okay lang no. Unsa may tingog sa lamok? Manok. Ha? Manok. Lamok ba unsa may tingog sa lamok? Aton. Sige daw, sundugan daw ang tingog sa lamok. Di ka musundog sa tingog sa lamok? Kan din yung Di ka daw.